in Christ, ang promise sa Ginoo, covenant sa Ginoo is revealed. Nabatunan na to ang mga saad sa Ginoo and salamat sa Ginoo na experience pud nato ang iyang mga saad. Sa diyang gisaaran ka sa Ginoo nga ayuhon kaniya, then claim ka sa Ginoo, Lord, na ako'y gibati, na kog kaayuhan. Unsay gibuhat sa Ginoo? Yung promise of healing, iyang gihatag sa imo. Yung promise sa Ginoo nga, Lord, daghan ko gikinahanglan ron financially, na may bill sa kuryente, Lord. Si Judith o si Juna nag-abot na. Date ha, dili na tao ha. Si Judith o si Juna. O, pag Judith pa, wala pa, paingon pa lang. Pag Juna, lapas na jud na sa Judith. Lord, na ako'y mabayro nun. Sa gibuhat sa Ginoo, ngita siya mga pamaagi nga matagbo ang imong gikinahanglan. No? Wala ka namatay sa kabalaka nga naman. Naay kalinaw gihatag ang Ginoo. Usahay ang tubag sa atong mga gikinahanglan dili diretso kwarta. Usahay ang una-unang tubag sa Ginoo kalinaw.